Anyang laki din! Ay, saan arumbang amaikan ititawid na dayjay abaldang? Tawan mo't asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Itod tayo latamot aja rumbang para kang kuwana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni baldang iti kwarta na. Ay kat nukas talaang, tad adumat ti putot ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni baldang. Ay, nagrigat ka mo ta nakasasao manong. Sikat ti nagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agong ko. Iraman ko daytoy pingping ko tapno ad-ad na apo min kasak. Hoy, baldang! Oh, nasaya at ay may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudgetan? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya ngay nga rod. Kunak ano talunam, wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minan ay ti mannalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Mannalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a mannalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo jay tawid ko ta ila ko. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam iti tawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit. Kaya't kumatan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan de tarupang baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke patangusak daytoy agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosep, agmuuyong kan samot tayo. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itadyon tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, ay na, itadyon jay tawid ko, period! Petro, bakit kitam ka ni Deta lumabas? Ni baldang tata, apay ayang? Balasang pa'y Deta. Uray iso lang ang tinabati ang babae dito'y lobong. Jack Armand tata. Kaapay mat. Kit no naglaan. Karup-rupa iti karag. Uray at nalawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mat. Sayang mo dito'y kinatair ko no iso lang ti masawak tata. Kasano nga mo manalawat itawid na, tata? Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Apay ilakla ko na ya. Wag, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na pangan-anwan na. Ay, nung napintas ko siya akong ti gumatang di tadaga na. Awan to mga min pulos pangay ayo na. Awan kaapil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo day ta Pedro.
Kat, talaga mat anataar ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasang. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangitan? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti yung bagbaganay dilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta jay kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudwang ay bagbagam. Ipagbagak laang mata. Apay ama sapul ng agungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iji paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparito kay. Wala ka manusan mo nga ituloy dito a planom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagahawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agura ka nga ruda. Tapitsuran ka pa dito yung cellphone ko. Taimbag ala apakalaglagi pa. Iti sigod arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan nga iti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat ating ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay ajak betul makikita ni baldang dito lugar tayo. Kuang amin tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Diyan nga agyan. Siguro tata. Nauman dito lugar sa'yo. Ibagba nga min ni Pedro nga arman na ka. Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak malam mo. Awan sa motin plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo. No apay ang nagpili nga min lagi ti babaro dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madimat la umawagan. No kasano ti bagbagana pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuana? Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no anya ti pinagninawan daken kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad ngamin unay jalogpap nga agong na. Sakat nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takot nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarik na tibanog tayo? Ay, kawa na. Anusan tayo magmag na dito, abot-abot adalan. Sagat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw, dadadanin na layo. Diyan balay may tagay mato ti danom niya karayan. Ada sumungad alungan. Huwag nagpasok. Kailangan makitak na ita, pro, aba na. Aglisi kayo. Tani, nagpartak. Ni, maparasyakan tayo. Kunakon ko. Ay, kitaan nyo dyan plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na loko, driver. Amo na nga damagmag na, pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay, tanaalak dyan plate number na. Apay, sa dinong ti pa na mabigbigat. Simangbot kanon kat ni Baldang. Kano nagawid? Jak amo. Basta nagawid ka nun. Isu ama panak man? Simbang gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay me. Sige, umunakan, ta sumaruno ak.
Iw-iw ka nga iw-iw? Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang? Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa balin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Now na is Vanessa. Ne, pimintas kamot nga agpaiso ading ko. Saanan alugpap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunaken ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din o di mon amuti agsao iti sao tayo. Kasta, tapno agkikin na awatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay ka Baldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko saanan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasakon. Ay sus, matungpalan dyan rapahap mo agparintumang dagiti agaram ka. Tati pa nagkunayo. Kaya takdagita nga agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak ikan. No kay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Un nga rod, kaslasan mutan ani Baldang day taragaway. Wan nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Umay ka, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya dayta, tata. Malagip mo jay puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sarngal daw. Ha? Nay, iso mo dayta nakaparada dita balay da Baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na dayta? Daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama dayta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga itila nga na ita. Nagpudaw pa ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan ka nung nagsidsida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang kanan na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya nga ruti si Daang Baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmat tinagan ko. Isu nga ruti nakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty. Deta sidaan at tinapa. Ay kat ibagay mo Nagkuna ngamin. Agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan. Nuag sida ka iti tinapa. Agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam? Binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan amabalin nga isublim man niya sigud asika Baldang? Ay na, naragsaka ko no anyaman tinagbalinak ita manong. Jak kay atin asubyan jay sigod asya. Wala din ko, tanagadumatin tagrekreklamo aka aruba. Tapay ko mga greklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka no suplada. Unamla ka no na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar iti pada matao. Kasa
pay ayaday ta ita panawan. Nya kata pa nagsungsungbatin day tabaldang. Patin samat ugalim, kat imparitoke mon. Di mo nangagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulang? Kat, anyangay nga ron aramidam dito sangwanak. Pumano ka na? Unay mo't ang makapadismayan day ta panagsasaong, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamot tapi mangit ka. Kapoy ti day tang ugalim. Anya! Baliwam day ta ugalim. Takitaam, pumintas ka. Kahit, napanan na ngayon ni Baldang. Ay kat nagpamanila manin Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agruprupan to nga ililina na. Ay kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga ruday tatikunak. Anya laki tinayada ito inaramid ni Baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.